Mga ano, gitawa po nito tito to no. May yung bungkag sa inyong tanan guys. Padong may magtugtot Totoy. Among tuon kung unsay nindot sa Totoy na ba kay Totoy dito. What's up mga ka-island diha. Padong na may mga tugtot Totoy. Kung nakabantay mo anang nakapuwa nga boots, mulabay na siya o mo na si Tio, mo na itong guide na to ron. So hinahinay na taglakaw kay medyo layo pag atong lakawon ron kay mo ato tag Totoy. So see you guys. Guys mo niya gianan guys padong Totoy guys. Kana nagaon na guys mo na among tourist guide guys. Kasi nasito dito. So o sa na dito sa Totoy cho. At halangan na ba ko ni Totoy dito ko no. Nagwonder ko ni mga kaubala mo kay ngano gitawag Totoy. Curious kayo mo adto. Radyo pa. Happy na game abot guys. Gamay na ikuwang guys. Bakit na mo sa video guys ha. Gamay na ikuwang mga 5 minutes. Abot na gid mi. Nindot anak kanindot nagsawa guys sama ako. Green na color. Kung nakabantay mo anang nagdalag kahoy guys, wala puwag boats mo sa Tio. Happy na ni sila guys kay makita na kuno sila Totoy daw. Naibong ra ba ni sila kung anong gitawag og Totoy mo nang ni-are jud sila. So sige guys. Guys, happy na gyud mi abot guys. Anak kanindot guys. Tay, ni apsa nagtumas mo sila. Lama. Ba nalay nakaabot ra ka jud. Abot na. Guys, abot na gyud mi sa Totoy.
sa view sa Totoy guys. Abot na gid. Kim. What's up? Salpa? Tayo guys, nagsutugbo sa luta. Ang mga among ni Totoy. Muli nami guys kay ipanggutom na. Katong wa pa ka subscribe dia. Ayaw mo kalimot sa pag-subscribe. Hit the notification bell. Like and share. See you next time guys. Muli nami. Katong di ka na sa video guys. Kamu na ipahalog sa sabot. Muli nami. Kasi Teo, gilutan na kaya nag-boots. Usakin. Adventure din guys. Kanang inig uli ba? Mani, nindot di uli guys. Adventure kayo guys. Puro lugsungon. Pakita mo kung saan di kanindot di agdaan na. Adventure.
Lutan. Oh, nalutan. Nalutan nagbuhat sa slide. Adventure ni guys sa mga uli. Mo ninindot iriguli ba adventure kayo ba? Mo ni gana na ngani adventure. Adventurous ba? Mo ni agana sa Totoy guys kung uli na mo. Nindot kayo worth it kayo man tuwali mo. Oh. Bisa. Hawid mah. Bingan ng tubig ba? Bingan ng tubig ba? Guys, kung nakita mo Jumanji nga salida guys, na namuran ni Dri guys, na ni Dri guys. Oh, alam mo, hulog. Oh. Jumanji wa. Ini bahatan na ko to effects. Hala na hulog. Bahatan effects. Manangan to effects. Oh, ilan na si kunin ni ilan na si. Ini maat bang daw? Oh. At nila da ilan na si dito din. Dito way at yung at nyo. Putangan do na liha. Oh, putangan ba? Oh, ndan ay suga magabi eh. Mo ngano gitaw pa dito Totoy chodo.